Wala may pagdili sa pagbuhat sa ribulto, provided nga ang pagbuhat walay intensyon nga ilhon sang Dios. Wala. Ang pagdili sa pagbuhat o pagbaton sa mga ribulto, mahitabo lang naman ka na kung giilan mo ng butanga kapuli sa Dios. Why Katoliko nagtudlo nga kanang mga ribulto kapuli sa Dios na? No. Wala. Wa pa mga Katoliko nagtudlo nga kanang gitawag og ribulto samang Dios. No, wala. Kung dili kanang mga ribulto gitudlo sa simbahan Katoliko, nagrepresentar ka na sa mga persona nga naay koneksyon sa Ginoong Dios mo nang gitagaan og pagtawad. For example, tangantang pinalitan sa Old Testament o tanawa, giun sa Manila ang ribulto. Gadiin nagipahimo sa Dios dito kang Moses. Oh, ilang giposisyon. Ilang giposisyon kay nagpadayag ka na sa presensya sa Ginoong Dios. So, buti pasabot, pag ang ribulto nga ay koneksyon sa Ginoong Diyos, dili sayop ang pagposisyon nga naman, kay ang ribulto nga ay koneksyon sa Diyos, nagrepresentar ka na sa iyahang gitawag og presensya. How much more karon? Ang ginaposisyon, for example, kining santo ninyo, imahin sa balaan nga bata. Santo ni santo, means balaan ninyo bata. Balaan nga bata that refers to Christ. Sumot na karon. Kung kaniadto ni tugot ang Diyos, sa larawan si Kerubin kay pagpadayag sa presensya, how much more sa imahin sa iyang pinangga nga anak, St. John chapter 3 verse 16.